Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. No. Dili. Anong niliman? Kapapawao na magkata niya. Puslan man nga gihagit ko niya o gisukod niya akong pasensya. Dili ta mamahawa dito sa mansyon. Pero saon man na. Kundi ta mamahawa, basig masuko na usab nato ang inyong amahan. Bahala na. Magpaugat ta dito. Mutipon ta nila og puyo dito sa mansyon. Sigurado ka, Leslie? Kay ano? Nagkomedya bago tag storya karon, Ronnie? Seryoso ko. Bisag unsa pa'y mahitabo, dili gyud ko mobiya sa among mansyon. Unsa? Ay, mayra ka imo na gyud siya gisultihan ni Dada. Pero giunsa man nimo sa pagsulti? Ako gusto siyang giingnan tiya nga, bupuyo na ta sa atong mansyon. Kada gyud ba o gyud ay husto. Mo lagi. Sa may katawanan na lang istorya hamak. Ay katawanan gyud puldo. Tiaw may giingnan na gyud nga mubalhin sa atong mansyon. Wa ka siya mawingig ato pagkaistorya ha? Atong mansyon. Paskang lingawan ako puldo, paskang. Ug maayo na gyud ang imong giingon adto ida naron makasabot siya nga ato na gyud tong atong mansyon. Ay, ako tong gipabugatan og istorya tiya, uy. Aron mapugos gid sila ba og balik sa ilang Pinoyanan. Correct. Kana gyud may husto ida na. Ang kuna gyud nga ato to kay gihatag naman gyud to diha nimo. Mo lagi. Kada ko bilang ngisi ni Mak. Plabing ngisi Mak. Dan luas ngi bila na simod mo diha. Busiyo sa kay laga ka oy. Bahala nagbisag unsa pa imong ihingana ko puldo. Basta doon na nagyutay mansyon. Oy, la. No, na naman sila ang skinan. Uy, nasad. Upuwa man ang kulor. Na, murag bago kayo. Uy, hala. La. Kinsa man ang nanaog sa sakyanan. Murag. Ayaw gamon! Uy, si Badong tiya. Badong! Ni Mac! Ni Pundo! Uy, May hapon! lain na sa di ang gidaiba ni J. Buds. Si Buds na ni. J. Buds! Kumusta mo Dayon. Oh. Dito din him. J. Ayaw Buds. hapon! Good Japanese! Ako Japanese. Mayo. May hapon! Advance. Ay, Mayo kay niya karon J. Buds. Namin hindi ko kay balita ni mo. Uy! Mayo din lang! Naabala sa mga nindot siyang balita sa dinyo, sad. Ay, nindot siya. Murag. Mag-ilis sa mga nindot na balita mo. Bebe. Kini magikanis balitang bustak mo. Siyam lang di balita. Kamoy unang mo sulti ng imak, Noy Poldo. Kung unsa ng nindot nga balita nga inyong isulti nako. Ay, musulti na ko, J. Buds. Oh, sige. Ako una? Sige lang. Oh, sulti kit. Minom ko. Ay, sige. Karong Lunes, kuyogan minimo. Kay bubalhin na puyo dito sa among mansyon. Uy! Mao ba lang? Ay, kaayo ba do, oy? Tira. Di ba, Ida na? Di ba? Badong tinuod na. Og amo nang napahibaw sila si Leslie ug Ronnie. Nga kinahanglan mo balik na sila sa ila kay kami nay mupuli dito. Ay! Wow! Nindutan ang balita, uy! Wow pa. Sakto kayo! Namay, kinsa imo gitaguyan, J. Buds. Ang balita. Malagoy mo na siya. Abi Bisa na maglakaw na nagtungas na. Nagkamot. Gahangos mo naglagoy. Kaya ka ng bagong SUV ba nga, puwa, Oh. nga kung gida, Oh. mao na gihatag ni Sir Nelson para ninyo ng imat og Noy Poldo. Wow! Di na ko kay ba mo tagoy. Wiw! Kanindot gud na balita. Nanindot ang balita. Oy! Malagi. Puldo. Nanatay atong kaugalingong sa tiyanan, Puldo. Mau lagi. Kadot na mo. Ginoo ko. Ano ka? Gadjin. Ano ka? Usaw. Niluhod mo kong kakarin. Usaw naman ang dagang sakyanan Badong. Buds. Ay, Kapay kang idana. Una na pag-uwi amo. Ay, pagka-o Kana na abin mo. Pagka-o Timaan na nga pinangga kayo mo nila.
Ay, pastilan. Kagrabe sa grasya sa Ginoo, no? Ay, maogi ng klase sa sakyanan ng akong gusto, Puldo. He, dream come true na gyud. Yatira! Sigurado gyud kung malipay sila si Sir Nelson o Sir Piping nining balita. Mo lagi. Ikaw na lang pahibaw nila, Badong. At least, nasultihan na sab namo sila si Leslie ug si Ronnie. Pero ang pangutana, anay pangutana. Sa pautan na. Di may wala ang kinapangutana gyud. Wala sa kakwanan. Mo ni pangutana ha. Oh. Mobalhin ba sab ka ha sila si Id? Siid. Ikansad. Na, mas kidada din siya mamahin ka ni me. Si Id ba komputana ba? Mobalhin ba ka sila Id? Aw, ako day imong Ay, gipangutana. ikaw sa lipat-lipat ni ako. Bidagin ni mo, Bads. Aw, ni anang bahina, wa ko mahibaw sa ilang tubag. Kay igo man lang tong mipahayom si Leslie nga akong gisultihan. Mo ba? Wala mo confirm? Confirm. English. Isa mo confirm ko. Pawa ba sila? Dili ko siguro. Aw, naara nila ang desisyon. Basta kay kami, nakadesisyon na mi nga mupuyo na gyud dito. Kana! Mo na akong gibiliban ni mo, Id. Confirm. Iya siya di mo. Id. Pero, sagdi lang. Ako na yung paibaon si Sir Nelson aron kung magmagahi man gani sila si Leslie og Pawa. At least. At least. Bago. Ganda, confirm ka na. Kay naman. Naibaw na sang daan og si Sir Nelson og Sir Piping. Oh. Ha? Si Sir Piping na mahibaw mo papahawa o yan nila ni Leslie. Bangang selong. Ngano nanawag naman sad ka? Bago pa ganiming naabot sa mansyon? Itawagan kita ka kay gusto ni Papa nga panhion ka karon dayon. Kino na tay importanteng hisgutan. Bahin sa atong mga negosyo. Kay ngano? Bahin na ba sa mga taxes? Dili ni may tungod sa taxes. Oh, wala ba kay problema sa mga taxes? Unya-unsa pa may atong hisgutan nga daghan para ba ko giasikaso dinhi? Basta. Ari address Papa. Kay nagpaabot siya nimo. Importante kayo ning atong hisgutan. Mupahuwayo na mi. Basin og sa dinner na mi mo anha diha. Sige. Akong ingnon si Papa. Basta ari gyud karong adlaw. Oh, sige. Bye. Ya, sanam sa di problema. Ambot lang. Ako bitaw sige pangutana dili man magtarog tubag. Matod niya wa na ko ni problema sa taxes. Pero sa akong sabot, dunay laing issue nga gusto nilang hisgutan. Importante mo ko no? Da, wa may dili importante anang papagod. Basta negosyo na gani ang hisgutan, polos gina importante nila. Pagbantay biyag na. Pangandamdaan sa tanang higayon kay basin og makalitan ka sa mga isyo nga ilang buhian batok nimo. Ha. Bisag dili pa nini mo isulti nako. Kanunay kong andam sa tanang higayon, Ronnie. Sir! Oh. Kumusta? Ah, Natod na nimo ang sakyanan nila ni Noy Poldo? sir. Dito ko gikan. Pwelting lipayan nila. Labingis ng imak. Lukso-luksos kalipay. Mayo hinoon. Pero sir, Hmm. nakunindot nga balita para ninyo. Oh, unsa man? Sila si Idana, nakahukom na. Nga karong Lunes, adto lang sila puyo sa mansyon. Tinuod ka, Badong? Kinsa may nagsulti nimo bahin na anak? Si Idana mismo, sir. O abi nimo? Kung giunsa gina pagsulti nako, Oh, unsa man nga pagkasulti? maingon siya nga, Badong, karong Lunes, adto na may mupuyo sa among mansyon. Uy, kanindot god, Badong. Lipay kay ko anang balitaan nimo. Og iyan sab ko nung naingnan sila si Leslie ug si Ronnie, nga adto na sila mupuyo. Iyam gani ko nung giingnan nga, pabalhino na sila. Oh, mao ba? O lagi, sir. Nasurpresa gani sa pag-ingon si Dana, din ako. Surpresa, eh. Unya. Unsa may pong kuno nila ni Leslie? Wala ko nang mutingog, sir. Igo na ko nang mipahiyom. Sagdi lang.
Moadto ta karon sa ilang idana. Unya, mo diretso lang sabta nila ni Leslie. Aron nga ako silang istoryahon. Mas may pa, sir. Ikaw mismo mo'y musulti nila, sir. Kaya ron ba nga, inigbalhin lang idana sa mansyon, wala sila dito. Ako lang follow upan og istorya. Sa iyon ra na, Badong. Pananglit, sir, ha? Akin ako pananglit, ni. Kung di silang balhin, unsa may desisyon nyo, anak. Nganong di man sila mubalhin nga mupuyo naman ang tag-iya. Naibabe ka na may igsoon, sir. Pating kinakinaiya. Kabala ka na, Badong. Kung di siya mupatuon ako, naaman sa papa. Wa gid siya mahimo kay igo raman siyang temporaryong gipapuyo dito. Kana, sir. Ganahan kay ko na istorya, ha? Kinahanglan yun. Nga mapahawag sila dito sa mansyon. Mayo kay, wala nimo paabtag dugay Leslie. Aron magkaistorya kita karon. Unsa man sa dila ang problema gyud, papa? Niya ang file sa tong total revenue for the whole year. Ug sa akong pagsubay, dako na kay tag-alkansi ini. Unsa man ang hitabua? Ambe ko no. Oh. Mao din imong gikagulan, papa? Maka-explain to nimo ini. Sige, explain to me. Starting from March until September, papa. Nakabantay ka ining naka-highlights nga month? Apektado gid ang ato negosyo ini tungod kay kini nga time nasakit ka ini, nalimot ka? Ug unsa may kalabutan sa kong sakit anang sa atong negosyo? Papa, ang mga expenses sa imong mga tambal ug bayad sa mga espesyalistang mga doktor, diri nato gikuha. Giminus to nako dinhi. No, dili na angay nimong buhaton, Leslie. Di na mao'y protokol sa atong negosyo. Ako'y kagulingong account nga akong gipagamit ninyo. Time pa una, papa. Nahibaw man si Nelson ini. Wa ba ka niya sultihi? Wa ko sultihin ni Nelson. Pero kining imong gihimo, dako ning sayop. Di na ta masubay ining kalakiha. Wa na ni mamao ang inyong trabaho. Papa, ayaw ko basula. Igon ako nagbuhat sa akong trabaho. O, dili man sa di ako rang desisyon ba? Ako og si Nelson may nagpadagan sa atong mga negosyo. Busa pangutan asad siya kung ano na ingon na ana. Ug usa pa, papa. Dili na ta anging mahibong tungod kay dako kayo kalabutan ang imong pagkasakit sa atong mga negosyo. Daghang mga client nga miatras sa atong mga transaksyon tungod kay nangita sila sa imong perma ni atong higayuna. Busa, don't blame me, papa. Uy, look, Leslie. Kung maalkansi ta ini matag tuig sa ingon ini kadako nga kantidad, basin sa musunod nga tuig mabankrupt ta. Og dili na ta makapadayon sa atong mga negosyo. Oh, basta kay ako. Ego rin ko may trabaho. Kung gusto gid ka nga mahusay na, mas maayo ipatawag sa nimo si Nelson aron maklaro gid nimo ang tanan kung kinsay angay basulo ni anang tanan. Mag-meeting tayo usab ini ugma. Kitang tulo ni Nelson. Kay kung mahibaw-an ako, kung kinsa gyud ang sad-an ninyong duha ining kalakiha, di na nako saligan sa tanan akong mga negosyo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!